Iyay, apit naman din mahurot kong ilimnon. At ito kunahan be. Ngita kong tagay. May na lang mapunan eh. Unsa naman isdan sa'yo eh. Sige lang hubog bata ah. Maghila kang adlaw. Wagi ni future bata agad. May himo umulis tanduay. Oy, Kuslak! Manghapon! Daga na kakuha niya. Hawara gid. Ang banuhan. Daan pagdagat. Ta! Ta! Gawas diri! Kahoy, bigyan ka niya. Ay, gawas diri! Kaya magtagay ta! Pangan. Ana. Kitaan ko niya. Sa kayang ganggaw mani nga nakitaan ko. Buang ang isdan sa'yo eh. Tungod ka hubog. Istorya ra siya ra usa. Nawag pag-agta. Patay gawasaw ning agta. Di ba kanimo dagan ang buang? Uy! Na! Magtay pagkahikahoy, pag siya eh. Lain na diri ka magtagay na ta. Sas! Dayan, kawan. Kita yun siya na ako. Ting, gawas ng kuha ni Vic eh. Basi niya, pakong ko ng gidadang baso. Makakita naman ako. Oh! Kaya ni mo eh. Papagaw man sa tanim mo. Tinawag. Ah! Oh, ngam ko. Kakita na ka na ako eh. Siyempre! Kini. Maiwagang antipara ni. Gikan ni sa China. Gipalit ni dito sa pharmacy. Gago! Ang napakita gindan sa yung agta oh. Di ba kanimo sa ng buang? Kuyawa sing agta eh. Tako mo piyan. Di ba kani panuhuton? Hukas man. Ang kakuan ni agta kay puti man merkahan ng suri agta eh. Emo sa ta. Macam ni. Ay, kini. Mo na yung sikreto para ikaw buwapo. Makadani ka og chicks. Di ka noon ihi ni mo? Ihi ko taon. Im na. Lame. Eh, Buang. Nakikinom ang agta ni Dansoy. Palahubog mo sa siguro yung agta ah. Noon sa maklarong sa slawas, napaitiyan ah. Murag hininom ginigbirang buwang. 2,000 years later. ang amigo. Nahubog naman kami ko. Pangita na siguro ko mama. Pasaka pa makapos. Kahoy yan ni ron. Akong tiyan dako pagin kain eh. Matay. Orot naman tong limnon ni. Yun na pa. Kanay mga antipara ba? Naanay magic. Ta. Kini noon migo. Sa kung sa iwis ni mo aning tiparaha. Patuman gyud. Sa pag kakao ni mo dagat ani. Kini. Ilaron ko ning agtaa. Ta. Kanay akong antipara. Makakita ni og what leading nga nakubo. Yay, kani lindot. At sa may kamayo magbaylo ta. O sige. Now, testing eh. Tinaw pa na sa pananos buta. Hindi totoo yan.
Bola lang yan. Tuko din no. Kaabaw sunahan, naghubo naman. Gago! Now, diba? Kani ganahan ko aning manging-aning antipara. Day ako, powerful sa kaini. Kaya na, testing eh. Ka, wis ka tani og dagang kwarta. Oh, Dan testingan ko na be. Tagay ko dagang kwarta. Ano kataganan ni? Tinuod yun ta. Salamat kayo ta. powerful kayo no. Sus. Kataganan ni. Ikaw nalay, bahalag pasinsiyo aras bangko. Oh, salamat kita. Gago! Marisak ko ta kay. Nangita na to akong kuan. Mama o si Buhok. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sige kay mapauli sa kus amok. Aon pag kakat-kat pa bakakuanis kahoy ron. Nga, si Dan si tigaan magkaum sa agtang Amerikanong dakuntiyan. Tuon ko ni. Open, close. Gago! Tayo po ang ilad ko na. Di mo ko kasusa. Among gingari ang dakong kahoy. Agta nga, dakong tiyan ng Amerikano. Ang tagaan. Gahom si Gansoy. Basig na pa yung matikti niya ba? Tagaig ba? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ang di naman kayo ka uli sa mua. Ilad ko atong buang lahubog. Tagaan day ko niya piki nga. Ay glass. Mao na diha. Otro mo sigang palahubog. Naitiyanin mo ah. Pangula ni mo eh. Pauli na nga to. Atay, nagkauli sa mga ni. Di na ko kita atong white lady rong naghubos amo. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, di kita bibitawan. Bunal mga tayaon. Salamat dahil sa pagtanaw sa video o atangi ang among video nga maabot pohon. Og palihog sa ko sa pag-follow sa mong Facebook page o subscribe sa mong YouTube channel. Og ayaw mo kalimot pag-like. Pag-share og kamiran tulo kay Kamera sa tuloron kay busy man si Kalaw. Laukaw. Maura ka na. Laukaw. Thank you.